My test. Okay. Mayong gabi sa tanan. Gabi. Yes. Ba, kumusta ta sa usa-usa? Mayong gabi. Yes. Okay, daghang salamat sa pag-appear sa Bible Academy Time. So karon topic kay the Gospel of Mark. So last month atong nakadunan Matthew, di ba? Mateo. So karong bulan atong tunan ng the Gospel of Mark. So kung inyong tunan ng Biblia, Bible Academy Time, sa kada bulan, halos 5 or 6 years. So, target kay atong tunan ng tanan na mga Biblia, gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, dayon madawan ninyo ang daghang mga leksyon o makatubo mo spiritually. So, kabahin sa script, kung kinsa man ang muapil, dili kay makakuha. Okay? So, payo bantayan ng script kanunay, dayon bisan kanu sa sadiyang makpasa mo sa Biblia, yun kung imong basahon ng Marcos, dayon payo basaa ang script una. O kung basahon ninyo ang Biblia, basa yung nasabton ang meaning. Okay, so to kay the script, dahil kamay hawli, di ba? Dahil kamay hawli, di madungo? Okay. So, dili madungo? Akong okay ra. Yeah. Okay. So, to kay script kay English. So, akong basahon ng script sa English. Pero kung na importante nga sentence o importante nga leksyon, akong sultihan sa Bisaya pag-usok para masatan ninyo. Okay. Sa dili pa ita magsugot, bakampot ta. Among lang inot og balay ng Dios nga nakiguma kanamo, daghang kayong salamat sa Dios sa pagkatakanamo og maayong higayon nga makapaminaw sa pulong sa Dios kauban sa mga brothers ug sisters. Sa una, kaming tanan kay makasasala nga nakatana sa imperno. Pero naluwas kami tapinagi sa dugo ni Kristo, mao nga daghang kayong salamat. O iyong nga Kristiyano nga nakadaw sa kaluwasan, ganan kami nga maminaw sa imong pulong o ganan kami nga makakinabuhi ta para sa Dios, mao nga palyuhat dagimi o bagong kuso o kahom tapinay sa imong pulong Ginoo. Ilabi na iyong nga Bible Academy Time ta among tunan ang Biblia mahitungod sa Gospel of Mark. So pinagi nini hinaut mi nga mahupay kami o tamadawan namo ang bagong kusok o tagahom aron nga makakinabuhi kami ta para sa Ginoo. So, gikan sa sinugtan hangtod sa katapusan, hinami nga ang balang espiritu kay makabangka namo, arong nga madawan namo ang importante nga leksyon o bagong gahom, arong nga makaligon kami dadiya sa Ginoo labaw pa. Daghang kayong salamat sa Dios, among gisalik ang tanan sa imong mga kamot, sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, so Marcos chapter 10 verse 34. Unang pulong karon. Marcos chapter 10 verse 34. Marcos chapter 10 verse 45. Yeah. So Marcos chapter 10 verse 45. Okay, atong basahon. Kaya ang anak sa tao miani dili aron ta pag-alagaran kundi sa pag-alagat ug sa pakatak sa iyang kinabuhi nga lukat alang sa dakhan.
Yes, for even the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life a ransom for many. Ransom, lukat. Ransom. Tanya to panahon na ang lukat kay napasabot nga sa salapi to para pangluwa sa mga ulipon gikan sa agalon. So para pagtabang sa mga ulipon nga mahimo gawas nun, to kinahanglan sa lapi para pakpali sa mga ulipon. So mga kitang tanan kay ulipon sa sala sa una, di ba? So tagipalit ni Jesus Kristo pinay sa iyang dugo. So mga gihatang niya ang kinabuhi para sa tanan. Marko chapter 10 verse 45 kay the main chapter and verse sa the book of the Gospel of Mark. And Mark chapter 1 verse 1. So Marko chapter 1 verse 1. Okay, let's read together. 3, 2, 1. Ang sinuktan sa mayong balita ni Jesus Kristo nga anak sa Diyos. The beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God. Okay, and verse 15. Okay, verse 15. Kaya itong basang. Ug nagaingon, ang panahon natuman na, ug ang gingharian sa Dios hadula. Makinulsol kamo ug tumo kamo sa mayong balita. So Marcos chapter 1 verse 1, Marcos chapter 1 verse 15, Marcos chapter 10 verse 45, kining tulo ka mga bersikulo kay main topic of the Gospel of Mark. Yeah, so please mas maayo isulat ang tulo ka mga bersikulo sa imong Biblia. Marcos chapter 1 verse 1, Marcos chapter 1 verse 15, Marcos chapter 10 verse 45. Kini tulo ka mga bersikulo tumawang main bersikulo, main the topic sa Gospel of Mark. So atong tunan ang kabanin ni one by one. Okay, so look at the script. So, pwede nga tubangan. Okay. Okay, so miyaging bulan atong tunan ng kabay sa Gospel of Matthew. So atong nakanunan nga naiupa ka mga viewpoint, di ba? Kabay ni Jesus Kristo. So mga pila ka buk mga gospel? How many gospels? Yes, upat. Yeah, so Matthew, Mateo, Lucas, to Juan. So si Jesus Kristo kay usara pero the viewpoint kay lahi. So atong nakadunan sa Matthew kay nag-istorya si Jesus mao ang hari. O Gospel of Mark nag-istorya ang Gospel of Mark si Jesus mao ang ulipon ni Jehovah, servant. And the Gospel of Luke, kay nag-istorya nga si Jesus mao ang tao. Buhay pa sabi nga ang kay niya ni dili kalibutan iyong nga tao. O Juan, the Gospel of John, kay nag-istorya nga si Jesus kay ang Diyos. Diba? Yeah. So ang Diyos kay niya ni dili kalibutan iyong nga tao. Yeah. So mao kini ang the viewpoint, yeah, to each gospels. So, book of Isaiah, or book of Ezekiel, and also Revelation, atong makita ang upa ka mga the symbol ni Jesus Kristo. So, Matthew kay lion, the Marcos, the ox, the baka, the Lucas, the tao, Juan, the eagle. Yeah. So, the maukin ang the viewpoint about Jesus Christ. So buhay pa sa bunin nga si Jesus Kristo kay pareho pero dahil upa ka mga viewpoint tungkol kay si Jesus kay biyani din kalibutan iyong nga hari, iyong nga maluluwas, to iyong nga ulipon. Yeah. Sumaw nga. So pinagi sa upa ka mga gospels atong makatunan ta kabay ni Kristo nga klaro. O kano man ay upa ka mga gospel, ikaduang lasong kay tilitan ng mga tao kay pareho, di ba? So diya to pa sa panahon ni Kristo
naay mga Hudyo. Una, sa panahon ni Yesu Kristo, naay mga Hudyo. O ikadua, naay mga tao sa Rome. Kay kisakop ang Israelita sa Rome. Diba? The Roma. O ikatulo, bisan pa o Greek. The Greek kay naguba na tungo sa Roma, pero gihapon na idakang mga tao nga na-influensya tungo sa Greek. Ilabi na si Lucas, so next, so sono nga bulan atong tunan ang kabay ni Lucas, siya kay Greek. Dili siya Hudyo, siya kay Greek, the Greek doctor, the physician. O ang Gospel of John, Gospel of John kay para sa tanan. So, kinsa ay nakatingwa sa tanan ng mga tao nga mga luwas? Kinsa? Ang Diyos. So, ang Diyos kay nakatingwa sa tanan ng mga tao nga mga luwas, mga kinahanglan upa ka gospel. Kay Matthew kay para sa Hudyo. To Marcos to para sa mga tao sa Roma. O Lucas o para sa mga Greek. Kristiyanon. O Juan kay para sa tanan. So buhay pa sabihin nga gospel kay to para sa tanan. Dili namang para kanako kundi para sa tanan ng mga tao. Okay? So mao nga kakinahanglan upa ka mga gospel. So okay, mic test 3 to 1. My test rate 1. My test rate 1. Yes. So, ilabi na karong bulan, to karong time, atong tunan ang Gospel of Mark. Okay. So, ilabi na, so atong una-unaon. Okay, tanawa. Jesus Christ is Jehovah's servant. Okay, so last time atong nakadunan, okay, makita ba? Okay, Jesus, so naay upa ka gospel, the Mateo, o the Marcos, o Lucas, o Juan. Okay, kaya siya pag-usok. Unsa man ang viewpoint kabay ni Yesu Kristo pinagi sa libro sa Mateo. Si Jesus mao ang hari. Yes. Hari. Okay, so atong nakadunan da miyaging bulan, di ba? O the Mateo kay connection taliwala sa Old Testament and New Testament. So mga akong gipakita ang usa ka video, makaingon ba mo? Usa ka Hudyo nga nakasiyang nga wala siya nakatuo ni Jesus Kristo, di ba? Pero sa diyang nabasa niya ang Mateo, naangwa niya nga si Jesus mao ang Mesias. Yeah. Okay? Kay sa una wala sila kabalo nga si Jesus kay gikan sa family line ni David, di ba? Tayon. Unsa man ang viewpoint sa libro sa Marcos? Si Jesus mao ang ulipon. Servant. Jesus is king. Jesus is servant. So pinagi sa Marcos atong makita ang humility. Pinagi sa Mateo atong makita ang sovereignty God. And pinagi sa Marcos atong makita ang humility, the humble mind. And pinagi sa Lucas atong tunan suno nga bulan, humanity. Buhay pa sa nga si Jesus kay diyan din kalibutan yung nga tao. And pinagi sa libro sa Juan atong makita ang deity. Buhay pa sa nga incarnation. Jesus is God Himself. So today topic ay humility. Okay, the result
humble mind. Pagkaubos. Unsa man ang pagkaubos? Maipasa ba ninyo kung ubang kay mautan na kanimo? Unsa man ang pagpaubos? Unsa man ang pagpaubos? Brother Pizzy? Unsay pagpaubos? Yes. Mo dahil lain lang ang mga tubak. Answer is Jesus Christ. Ubang kay makatubang nga humbleness kay kindness. Diba? Butan nga kinabuhi. Pero ang mga Pariseo po kay butan. Sa atong mga tao, diba? Kindness also importante, pero dili kini tanan nga papaubos. Sa taman ninyo, unsa man ang papaubos, unsa man ang what is the real meaning of the humility? What is the real meaning of the humble mind? Unsa na to pakaibalo? Pinagi ni Jesus. Unsa man ang humility? Kinabuhi iyong ulipon. Mao kiniyang humility. Very easy answer. Kung kinabuhi ta iyong ulipon, if we live as a servant, this is humility. Pagpaubos kay dili kind pulong. Humility is servant life. Kinabuhi iyong ulipon. Kung mag-alaga ko sa mga brothers and sisters, iyong ulipon, mao kiniyang humility. Nasa taman ninyo? Kinsa si Kristo, siya kay ang Diyos, di ba? Si Jesus mao ang Diyos. Pinakataas. Pero nakapaubos siya. Unsa man ebidensya nga nakapaubos siya? Nakakinabuhi siya iyong ulipon pisan pao hari siya. Yun na pala, dahil hari, hindi sa kalibutan. Dahil sa trapo, nahulog ang ink. Sorry. Sorry. Nahulog ink. So, pisan pa ang Diyos kay hari, pero nakakinabuhi siya. Okay. Salamat. Okay. Oh, yes. Thank you. Bisan pa si Jesus mao ang Diyos, pero nakakinabuhi siya iyong ulipon. So, atong nabasa na, but the Marcos chapter 10, verse 45 pag-usap. Please open your Bible. Yeah. The kining bersikulo kani pinaka-importante sa Marcos. Chapter 10 verse 45. Atong mas pag-usap 3:1. Kayang anak sa tao miani dili aron tapag-alagaran kundi sa pag-alagat ug sa pagkatak sa iyang kinabuhi nga lukat alang sa dakan mao kiniyang papaubos. Mao kiniyang humility. Mao kiniyang humbleness. Okay, nasa naman ninyo. Miani siya dili kalibutan dili para pag-alagaron kundi para pag-alagat. Not to be served, but to serve. Kaya unsa man ang pag-alagat? Kiunsa niya pag-alagat? Kiunsa ni Jesus pag-alagat? Kiunsa? Pinagi sa pulong o pinagi sa kamatayon? Pinagi sa kamatayon, yes. Already inyong nakadunan ang main topic. Kung nasatan ninyo ang kabanini, makapauli mo. Mao kini main topic sa Marcos. What is humility? Answer is clear. Unsa man? Kamatayon para sa uban. Mao kinyang humility.
dili lamang kindness, kundi kamatayan. Bisan pa butang ko sa tubangan sa tao, pero dili ko mamatay para nila, dili kini pagpaubos. So, kudanan sa pagpaubos kay, kamatayon, kihatang niya ang iyang kinabuhi. Para pag-alaga. Mao kinyang humility. Okay, nasama ninyo? Yes, mao kinyang main topic. Bisan pa malimtan ninyo ang lahi nga mga teaching, pero kung mahinunduman ninyo ang kabanini, wala problema. Palyo hinumdumi ang humility, okay? Palyo hinumdumi, Marko chapter 10, verse 45. Ibutang ang on the right. Highlight. Okay, so atong una-unaon, one by one. So mao kinya main concept to, dayon script kay dinhi diso aninyo. Key point kay unsaman? Humility, pagpaubos. Okay. Handang. Jesus Christ is Jehovah's servant. Mao kinya main topic. Sa pinagi ni Isaias, nakapropesyas ang Diyos nga buwani si Jesus dili kalibutan iyong nga ulipon. So mga Isaiah 42 verse 1, Behold, my servant whom I uphold. Kinsa siya? Si? My servant, kinsa siya? Si? Jesus. Yeah. So pinagi nini, nakapropesya ang Diyos nga buwani si Jesus dili kalibutan iyong nga ulipon. Yeah. So we can see the humility of God. Jesus is king who became servant to serve us, right? Yeah. Okay, so next page. The Gospel of Mark. Introduction. The writer. Insay nakasulat sa Mark. Mark. Yeah. Dili lisod. Okay, question. Taliwa sa mga epistles, okay, mo Ephesians, Philippians, Colossians, di ba? O Philemon. Asa dapit ang Philemon? Asa dapit ang Philemon? Iglesia ba siya o tao siya? Philemon. Philemon kay tao, sa una, usahay ubang kay makapangutan sa mani, asa man ang Philemon Church? Philemon kay dili church? Philemon kay tao. Okay, so Marcos kay tao, di ba? The Mark. So, real name, full name kay John Mark. John Mark. Juan Marcos. Mao kinya full name. So, surname is Marcos, and John napasabot Jewish name, o Marcos kay Greek name. Okay? Yeah. So, whose mother is Mary? Iyang inahan kay Maria. Naidakang mga Maria, di ba? Ayon sa pasabot, sa Biblia naidakang mga Maria. Dili namang mama ni Jesus, kundi lahi nga mga Maria. Dakang mga Maria. Sa una ubang kay nakasayong nga, silang tanan kay pareho. Okay? So, ang inahan ni Marcos po kay Maria. The Mary who has big house in Jerusalem. Kay, kung atong basahon ng Gawa Kapitulo 1, sa balay ni Marcos, pila ka bong nakatigong? 120. Dili sa main hall, kasi maximum 100, ubo 150. Kasi ubo 100 o maximum 150. So balay ni Marcos kay dakong balay. Kay nakatigom 120. So dato kayo sila. So si Marcos kay usa ka anak sa dato nga pamilya. Okay? So dakhan ang nakatigom dito. He was influenced directly from Peter. Yeah. Who considered Mark as a son. So kung atong basahon ng unang Pedro chapter 5 verse 13, mingon si Pedro nga, my son Marcos. Pero
Peter kay dilitino nga amahan niya, buhay pa sa niya nga very close. Nakapador sila. Okay? O si Marcos kay cousin of Barnabas. Cousin of Barnabas. Barnabas po kay usa ka apostol, pero naay usa ka issue kay naitabo. Nakabatok si Barnabas kang Pablo. Sumala sa Biblia nga nakaaway-away sila, pero sa patino kangkinsang sala. Kangkinsang problema. Problema ni Pablo, problema ni Barnabas. Tay, mo atong tunang pag-usap, si Marcos sa sinuktanan nakakuyok siya sa missionary journey ni Apostol Pablo. Pero sa tunga-tunga nga time, si Marcos kay nawala. Kay kapoy kayo siya o dapat niya nga riso kayo nga sundon si Pablo sa mga nakagive up siya. So sono sa diyang nakabinala sila, naka-recommend si Barnabas ni Marcos pag-usap o sundon siya. Pero si Pablo mingon siya nga ayaw. Huyang kayo siya karon mas mayo nga dili buhatak og chance kaniya kay sa diyang nakakuyok siya sa missionary journey, nakagive up siya. Huyang siya, mga ayaw nadon siya. Suggestion ni Apostol Pablo kay kabubudon sa Diyos. Pero si Barnabas, nakapusi siya kang Pablo. Dilib, nadon siya. Ano man? Relative sila. Buhay pa sa bunini nga, sulo sa church, the dangerous thing is human infection. Tungkay siya kay akong pamilya. Walay pulo sa tubangan sa Diyos. Kinabuhi taksa-taksa kay mas importante. Nasa tama ninyo? Yeah. So, yung nga Pablo, pasing mo nahi concern, siya kay cousin ni Barnabas, pero Barnabas kay fellow worker ni Pablo. So kung dili ko modala ni Marcos dayon basin to Barnabas kay dili ganahan. Bisan pag nakaduol sila si Pablo o Barnabas, pero si Pablo nakadecision siya dili sumala sa human infection kundi sumala sa kabubudon sa Diyos. So mga nakaundang si Barnabas uban ni Pablo kangkinsang problema, kangkinsang sayong nga kinabuhi. Barnabas. So anyway, so maukin also background, usa ka background. So Marcos came to Antioch with Paul and Barnabas and joined the first missionary journey as an assistant. Niya to pa na yung assistant. Apostoles kay si Pablo Barnabas o si Marcos kay yung assistant as the helper. But when they arrived at the Perga in the Pamphylia, the Marcos returned to Jerusalem. Di pa uli siya. Wala pa human missionary journey. Example tanako. Through sa Bible seminar. Naay preacher. Naay translator. Wala pa human ang Bible seminar pero kung mawala ang translator, unsa ka takong problema, di ba? Sa manini, si Marcos kay importante nga helper, pero bisan pa wala pa human ang missionary journey, di pa uli siya. Unsa ka takong sayong nga buhat. Sa manini, si Marcos sa sinuktan na huyang kayo. Pero kiyunsa niya pakasula sa gospel. Maukin niya also wonderful story. Ang itong tunang kabaning kanuman, gigamit si Marcos sa Diyos para paksula sa Biblia bisan pang ipauli siya. Kaya nakahinulso siya. Sunod, bisan pang ipauli siya, pero naangwan niya nga kung sa man iyang sayong nga buhat. So mga nakahinulso siya, gigamit siya sa Diyos pag-uso. Unsa ka takong grasya, di ba? Nakasula siya sa Biblia. Si Demas, pareho nga kahintang, di ba? Si Demas po, nakakuyok siya sa missionary journey, uban ni Pablo, pero sama ni Marcos, di pa uli siya. Asa dapit? Dito sa Thessalonica. Pero wala siya, nakainulsol.
Wallasiya nakabalik. Kung si Demas kay nakabalik kang Pablo basin si Demas po kay makadawa sa chance nga makasulat sa gospel. Gospel of Demas mo sa manini. Pero nawala ang chance nga naman. Tungkol kay dili siya perfecto o tungkol kay wala siya nakabalik. Tungkol kay wala siya nakabalik. Maoking importante nga sa topic atong tunan pag-usap. So, because of this, Apostle Paul and Barnabas departed from one another, each other, and Barnabas took Marcos and sailed to Cyprus. So, nakapabulak sila. So, almost 12 years, the Paul mentions the name of Mark in his epistles, Colossians, Philemon, 2 Timothy, which means John Mark had been helping the ministry of Apostle Paul even in the prison. Yeah. So, human ini bisan pang ni Paulo siya pero nakabalik siya. Nakainulso siya mga nakatabang siya ni Pablo pagos. Also, so we can think that through the first missionary journey, tungkay si Marcos o Barnabas kay cousin, di ba? Sa sinuktanan, kinsay iyang kisunod. Si Pablo, si Barnabas. Dili Barnabas. Barnabas. Sa sinuktanan, nakasunod siya ni Pablo pero tungkay huyang siya mga kinsay iyang kisunod. Si Barnabas, di ba? So, nakabiya siya kang Pablo pero sunod, kinsay iyang kisunod. Nakabalik siya kang Pablo pag-usap. Unsabi po sabi niya? Basin, sa diyang nakabiya siya, uban ni Barnabas, nakauna na siya nga, Barnabas kay tinuot. Iyang pulong kay tinuot. Pablo kay sayo, basin nakahunao na siya. Mga nakabiya siya kang Pablo kauban ni Barnabas, di ba? Pero basin naanggan niya nga, iyang decision kay sayo. Mga nakabalik siya kang Pablo pagos. Sa sinuktanan, si Marcos po, nakasunod siya sa human infection, kay siya kay relative. So mga burak, iyang pulong kay tinuot. Pero naanggan niya nga, sa iyong nga decision nako. Nga naman wala ko nakapaminaw sa kabubudon sa church. So naanggan niya nga, iyang decision kay sayo, so mga nakabalik siya. So kada to, walay history kabay ni Barnabas. Nakabiya siya gikan sa church Barnabas. Pero si Pablo, naka-connect siya sa church, di ba? Tubuhi pa sabi niya si Marcos, sa sinuktanan, nakabiya siya gikan sa church tungo sa pulong sa iyang relative, dili pulong sa Diyos. Naangwa niya sunong nga, iyang decision kay sayo, so mga nakabalik siya. Kang Pablo, buhay pa sabi niya nakabalik siya sa church. He returned to church. So, hinsay magami sa Diyos. Perfecto nga tao o katong nagapabilin diya sa church. Yes, katong nagapabilin diya sa church kay magamit sa Diyos. Lapsa naman ninyo, importante. Bisan pa kuyang ko, bisan pa unay nakama kahuyangon, bisan pa dili ko perfecto, bisan pa unay experience nga nakabuak ko sa una, pero kung magapabilin ko diya sa church, anyway, kung magapabilin ko diya sa church, bisan pa huyang ko, magamit ko sa Diyos. Okay, lapsa naman ninyo. So, kay nakabalik siya ni Pablo nga nakauban sa church mao nga gigamit siya sa Diyos. So, mao kay also importante nga lection. Okay. The lesson from John Mark. Those whom God uses are not the ones who never fail, but who fail and learn from his failure and rise again with the help of the Lord. Tino, di ba? Tayo sa mga tao nga gigamit sa Diyos, silang tanan kay dili perfecto, di ba? Si David,
Perfecto ba siya o dili perfecto? Nakapanapaw siya. Pero gigamit siya sa Diyos. Pagos ng ano man, nakahinulsul siya. Sakto? Si Samson, perfecto ba siya? Dili perfecto. Dili perfecto. Tungo sa usa ka babae, nawala ang dua ka mata, di ba? Nawala ang gahom. Pero nakahinulsul ba siya? Wala. Nakahinulsul mga gigamit siya sa Diyos. Pagos mga iyang pangalan kay naisulat ito sa Hebrewano chapter 11. Sakto? Yes. Kung kinsa man ang makinulsol, gikan sa ilang sayong nga kinabuhi kay magamit sa Diyos pagos. So, importante. So, akong mahangan akong akong buhak kay sayo. So, mga kung manglabay ko sa sala, kung mubalik ko nga to sa Diyos tayo, magamit ko sa Diyos pagos. So, sakto? Yes, sakto. Bisan pa Marcos, nakapauli siya, gikan kang Pablo, pero nakabalik siya, kang Pablo pagos mga gigamit pa siya pagos wala. Gigamit siya. Ako po pareho, bisan pa na-experience nga nakabuha ko sala sa una. Pero kung mubalik ko nga to sa Diyos, nga to sa iglesia dahil magamit pa ko sa Diyos pagos dili. Magamit. Chance kay hangto sa hangto. Key point kay kung mubalik ko o dili. Si Judas Iscariot, nakabaligiya siya ni Jesus. Nabasol siya, so nakilak siya, di ba? Pero nakahinulso ba siya? Wala. Bisan pang nabasol siya, ala, nga naman akong gibaligya si Jesus. Bisan pang nabasol siya, so mga suma sa Biblia nga iyang kilabay ang salapi, di ba? Kay nabasol siya. Bisan pang nabasol siya, bisan pang he was regret. Pero nakabalik pa siya kang Jesus, wala. Namatay sa siyang kaugal ningon, di ba? Bisan pang naitans nga, makahinulsol siya. Pero wala siya nakabalik. Mao nga, nawala ang chance nga magamit sa Diyos. No? Sa manini, kung kisa man ang mubalik sa Diyos, gikan sa salakay, magamit sa Diyos. Sa mani, Marcos. So, unsa kada kong grasya, bisan pa nautang experience nga nakapauli siya, gikan sa missionary journey, pero tungkol nakabalik siya, kang Pablo, mao nga, ginawa niyang mahayong chance nga makasulat sa gospel. Diba? Unsa ka na kong grasya? So, the former cohort became brave and useful minister. Cohort, katong hadlok. Sa patinod si Marcos, sa sinugtanan, kaisok pa siya, maisugong ba siya o hadlok siya? Hadlok siya kabayin sa pakantos. Mga di pa uli siya. Iya kasing-kasing huyang kayo, pero sunod, kabalo ba mo, giunsa niya, tabakamatay, gimartiya siya. Pina sa prosecution, namatay si Marcos. Si Marcos po kay gimartiya. Bravely. Namatay siya bravely. Sa sinugtanan, hadlo kayo siya sa pagantos. Pero sadyang namatay siya, walay kahadlo. Nga naman nausop siya sa mani. Nung sa buha sa Diyos. Yeah. Buhay pa sa bunini nga, bisan pa huyang ko karon, bisan pa mahangadlo ko sa pagantos, bisan pa maulaw ko sa evangelism, pero kung mubalik ko nga to sa Diyos, mahimo ko, maisukon. Mahimo ko, kaisok. Sama ni Marcos. The God gives us another chance as long as we repent and rise again. Sakto ba? Pero muingon si Satan sa kanimo, makalimbong si Satan sa kanimo, ayara. Natumba na ka spiritually. Nakabuha na ka og sala already. Nakabuha ka og mistake sa una. Bawo nga dili ka makami sa Dios, labaw pa mao kini ang pulong ni Satanas. Pero unsa man ang pulong sa Dios? Bumalik ka kanako. Dahil akong gamita. Mao kini ang pulong sa Dios, okay? Sakto ba? Yeah.
So pagkaman sa iyang pakinulsol, 2 Timothy chapter 4 verse 11, 2 Timothy. Second Timothy chapter 4:11. Okay, atong masaon. Si Lucas lamang ang aniya kauban nako, kuha si Marcos ug daa ang ngari kaukuyok nimo kay napuslanon siya kanako alang sa ministro. Si Lucas kay physician kay si Apostle Pablo aduna siya ni mga sakit. So si Lucas nakatabang siya ni Pablo. Okay, question. Kinsay nakasulat sa gawa? Okay, number 1, Apostle Pablo. Kinsay nakasulat sa gawa? Number 1, Apostle Pablo. Number 2, Apostle Pedro. Number 3, Marcos. Number 4, Lucas. Kinsay nakasulat sa gawa? Lucas. Okay. Gawa pila ka chapters tanan? Pila ka chapter? How many chapters? Acts. 28 chapters, di ba? Kamay ba o dako? Dakang mga chapters. So mga kanang usa ka chapter kay taas, di ba? Lucas po kay taas kayo. Ano man? Same writer. Same style. Okay, nasa tuwan ninyo? Nga naman, Lucas kay nakasulat sa gawa? Kanunay Lucas kay nakatabang ni Pablo. So, kanunay nakita ni Lucas ang buhat ni Pablo. Kinsay makakita sa buhat sa Espiritu Santo? Gawa kay X. Buhay pa sabi nga buhat sa Espiritu Santo, di ba? Buhay pa sabi nga nakita ni Lucas ang buhat sa Espiritu Santo. Nga naman? Kay nakadur siya sa iglesia. Nakapadur siya kang Pablo nga nakasangyaw sa pulong sa Diyos. Kung mudul ka sa preacher, kung mudul ka sa iglesia, kung mudul ka sa mga brothers sisters nga nag-evangelize, makita ninyo ang buwas sa Espiritu Santo. Pero kung mapalayo mo kikan sa iglesia, dili makita ninyo. Mga Lucas, siya kay saksi sa buwas sa Espiritu Santo. Ano man, nakita niya ang evangelism ni Apostol Pablo, kanunay. Si Marcos po, nakita niya ang kinabuhi ni Pablo sa duol. So si only Luke is with me. Si Lucas kay pinakaduol. O si Timoteo po, dili tanang nga nakapaduol kang Pablo. Sadly, dili tanang nga nakatabang ni Pablo. Ilabi na ang mga brothers and sisters sa Corinth Church, they didn't like Paul. They ignore Apostle Paul. Bisan paong naluwas sila pinagi sa evangelism ni Apostle Pablo, pero naka-ignore sila ni Pablo. Pero si Lucas, bisan paong dili siya Hudyo, Grecianon, Greek physician, different nationality. Sila duha kay foreigner. Pero si Lucas, kanunay nakauban ni Pablo. Pero ang mga Hudyo, same nationality, nakadumot ni Pablo. Pero si Lucas, only Luke is with me. So, sa matay gayon, atong ipalandong kini bersikulo, makita natong nga, basin si Pablo kay usahay, babati niya nga, runni kayo. Ilita na nga, nakatabang niya. Bisan Kristiyano, mga brothers sa Corinth Church, wala sila nakatabang. Get Marcos and bring him with you. For he, kinsay siya? Marcos. He is useful
Okay, sa sinugtanan, useful ba siya? Wala. Wala. Pero nakahinulso siya, nakabalik siya kang Pablo, o siya kay nahimo importante nga tao para sa pagpambisa mayong balita. Miingon si Apostol Pablo nga, he is useful. Sa manini, kung mahimo ko sa mani Marcos nga kinahanglan diya sa church, unsa ka mayo, di ba? Brother, kinahanglan sila. Kung walay ilang sakripisyo, dili ta maka-evangelize. Unsa ka mayong kahimta. Kung walay si sa bura, dili ta maka-evangelize. Unsa ka mayong. He is useful. Buhay pa sabi niya, dili ta nang useful. Example, usa ka tao kay naluwas. Pero, ano na dili siya mo kuyok? Wala siya nakakuyok sa evangelism. Tayo, bisan pang naluwas na siya, unfortunately, sadly, dili siya magamit sa Diyos. Diba? He is useful. So, kung bakasulti ang Diyos kanimo sa manini, you are useful. Ikaw kay kinahanglan. Very important. Kung bakasulti ang Diyos kanimo, unsa ka important mayo, di ba? Unsa ka dakong grasya. So, kinatamahin mo sa mani, Marcos. Okay? So, age of writing, kung imo basahon ng Gospel of Marcos, naipropesya ka ba sa paglalak sa Israel? Okay, kano sa giguba ang siyudad sa Jerusalem? Kada Bible seminar itong nakadunan. 70 years niya, sakto. 70 years AD. Pinay sa Roma, giguba, kilalak ang Israel, di ba? So, kikalad ang may salita sa uban na manasot, atong itang na diaspora. So, kung imong basahon ng Gospel of Marcos, makita ninyo ang propesya kabahin sa paglalak sa Israel. Buhay pa sabi ninyo nga, kining libro kay gisulat, dili pa kauman sa paglalak sa Israel, kundi sa wala pa ang paglalak sa Israel. So, mga makahuna matangak, kining libro kay nahasulat, halos 55 to 70 AD, before destruction of Israel. Okay? It is considered that the Gospel of Mark is the first written among the four Gospels. Among the four Gospels, tayo wala sa upa ka mga Gospels, the first Gospel kay unsa? Gospel of Marcos. Okay? Yeah. And the purpose, atong nakanunan na, Marcos, the Gospel is written for Christians in Rome. Okay, tanawa ang screen. The purpose of Matthew kay para sa kinsa? Para sa Jewish people. The Marcos para sa Roman. Luke para sa mga tao nga na-influensya sa Greek. John para sa tanan, okay? Para sa tanan. Okay. So, pinaginini, atong makita ang takong grasya sa Diyos. Kinsay nakatingwa sa tanan ng mga tao mga luwas. Kinsay nakatingwa sa tanan ng mga tao mga luwas. Sa pati na kinsay nakapatay sa daghang mga Hudyo. Ang Diyos. Kinsay nakapatay sa daghang mga Hudyo. Mga tao sa Roma. Diba? Daghang mga Roma sundalo kay nakapatay sa mga Hudyo, sakto? Pero Marcos kay gisulat ni Marcos para sa tao sa Roma. Ano sabi pa sa mga? Guguma sa Diyos, love of God is for all. Even, bisan pa ok sila kay kaway sa may sanita. Kanan ang Diyos nga luwason sila. Sakto? Yes. Kinsay nakapatay ni Yesu Kristo. Kinsay nakalansang ni Yesu Kristo. Mga Hudyo. So, Mateo, para sa kinsa? Para sa Hudyo nga nakalutos ni Jesus. Buhay pa sa banin nga, guguma sa Diyos, kadili sama sa guguma sa tao.
Kumusta man ang guguma sa tao? Conditional guguma, conditional love. Kung gusto siya nako, ako put, gusto put ko niya. Sakto? Pero kung dili siya ganan nako, ako put, dili ko ganan kaniya, di ba? Conditional love. Example, kung ubang kay nagadumog kanimo, usa ka tawo kay nagadumog kanimo, kanunay nag-iso siya sa bed, sa daotang pulong ka ba nimo, pero mahiguguma baka kaniya padayon? Anyway, ingwa tao, pili sayon, pero guguma sa Diyos kay guguma para sa tanan, di ba? Dili namang para sa mga tao nga gusto ni Jesus, kundi para sa mga tao nga nagalutos ni Jesus, di ba? Okay. So, the gospel of Jesus Christ who suffered on the cross for sin of the world and rose again from the death was the most encouraging and hope-giving message, not only for them but also for all those who are suffering under the sin and persecution. Okay, key point, Jesus who came to serve. Jesus is servant. So atong nakadunan na, Mark chapter 10 verse 45. So key theme, Jesus Christ is the servant of God who obeyed God's will and sacrificed himself to accomplish the salvation. So the Philippians chapter 2 verse 5 to 8. So through this chapter and verse, we can see the humbleness of Jesus Christ. Patuloy ninyo kini nga hunahunang nga diya usap kang Kristo Jesus, nga sa nagalungtat sa kaniya sa Dios, wala mag-isip sa iyang pakasama sa Dios, ingo nga usa ka butang nga pag-agaon, verse 7, kundi ni nakhukas siya sa iyang kaugalingon nga misulop sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tao. Usa ka unsa? Ulipon. Usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tao. Biyani ses kudiling kalibutan yung nga ulipon. Verse 8, atong masaon, ug sa hingkitan siya sa dagway sa usa ka tawo, napaubos siya sa iyang kaugalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon o sa kamatayon sa cross. Mao kinya papaubos. The kining chapter and verse, Philippians chapter 2 verse 5 to 8 and Marcos chapter 10 verse 45 ay na-connected, okay? So basta mayo nga isulat ilarom sa Marcos chapter 10 verse 45, Philippians chapter 2 verse 5 to 8. Pareho nga kahulugan. Biyani ses Kristo dinhi kalibutan iyong nga ulipon. O unsa man iyang gibuhat para pag-alaga sa mga makasasala, namatay siya dito sa cross. Tamaw kinakahulugan sa pagpaubos. So this is meaning of the humility. Okay? So, the overview of the Gospel of Mark, gikan sa chapter 1 hangtod sa chapter 16, main topic is life of Jesus as a servant. Okay? Okay, tanawa ko. Example, naay usa ka yuta. So, naay mga ulipon. Tagya kay ano na siya dakong yuta. O kanan siya nga kuhaw ng mga bunga ikan sa yuta na mga tanom o kahoy. So mga gitawag sa tagiya ang dakang mga ulipon. Tayo unsa may angay lang buhaton yung mga ulipon? Ngano man gitawag sila sa tagiya yung mga ulipon para unsa? Para sa trabaho, di ba? Para sa trabaho. Sakto? Trabaho. So mao nga importante, kung imong basahon ng Book of Mark, makita ninyo ang daghang mga buhat ni Jesus. Daghang mga buhat ni Jesus. Ngano man ay daghang mga buhat ni Jesus, kay si Jesus kay miyani dining kalibutan yung nga ulip. Pero mga Pariseo, pulong na lang. Pero si Jesus, mga action.
Okay? Nasa naman ninyo? So, importante kayo kini. O, compare sa Mateo. Okay, tanawa ko. Kung sa time akong sultian simply. If we read the book of Matthew, kay miyani siya din kalibutan yung hari, viewpoint kay hari, di ba? Nakita ka mga teaching kabayin sa sayo mga kinabuhi sa mga pariseo o religyoso mga tao. Allowed ka mo sa manini. O example, dilitan na nga makasulo sa langit. O naka-istorya si Jesus takhan mga tanging kabayin sa imperno, ilaban kabayin sa pakukom, kabayin sa pakakunga magtududulo. Kabayin sa sayo nga teaching. Ano man, siya kay hari. Tinsay makahukom, hari, di ba? Pero kung imo basahon ng Marcos, walay rebuke kabanini. Walay rebuke. Only buhat ni Jesus lamang naisulat. Kung sabi pa sa banini, ulipon, kung sama ng responsibilidad sa ulipon, trabaho na lang. Walay pang nekramo, walay pang rebuke. Ulipon kay walay qualification nga magtudulo sa uban ng mga tao, di ba? Sakto? Makalekno ba ang mga ulipon sa tagya? Sir! Wala kong nakasabot, mga dili ko makuhat. Umakasulti ba ang mga ulipon? Dili. Kano na ulipon, kinanga sila muto ba? Yes. Yes. Oo. Oo. Di ba? Diya sa ulipon, oo lamang pwede. Hindi. Hindi pwede. So kung imong basahon ng Marcos sa detalye, makita ninyo ang mga obedience ni Jesus. Obedience. Walay pang nekramo. Obedience only. Mao kinyang kinabuhi sa ulipon, mao kinyang humility. Example, usa ka Kristiyano, buotang kayo sa tubang sa mga brothers. Mayong hapon, mayong gabi, suburak, humble kayo siya. Pero walay obedience diya sa church. Dili kini pagpaubos. Ilang kinabuhi kayo sama sa Pariseo. Hypocrite. Okay, kasi naman ninyo, importante. Pero usa ka Kristiyano, manghilom kayo. O walay burak, dili active. O ulaw kayo sa pagsulti. Pero ano na nag-obey siya. Silently. Mao kinya humility. Okay. Ito importante. So, tanawa. Unsa man ang symbol sa Marcos? Yung animal, sumala sa Biblia, Ezekiel, o Revelation. Ox. Cow. Dili sa Pilipino na Carabao, di ba? Carabao. Trabaho lamang. Trabaho. Makareklamo ba ang mga baka patok sa tagya? Dili ko gusto. Basin, kung na yung mga baka nga magreklamo, may mo silang pakaon. Sorry, anyway. Obedience. So, humility, obedience kay na-konektado. Obedient life. Okay? Nasa naman ninyo? Kung walay paktuman, pagpaubos kay impossible. Pagpaubos kay dili pinagi sa bahayong pulong. Okay? Pagpaubos kay dili pinay sa bahayong naong. Always smile. Brother, sister, pero walay obedient life. Dili kini pagpaubos. Unsa man ang dear humility? Obedient life. Sama ni
Jesus. Nakapaubos si Jesus, iyong ulipon, mao kinyang humility. Ulipon, kinahanglan trabaho. Kinahanglan action. Kinahanglan mga buhat. Dili kinahanglan pulong. Okay, nasa naman ninyo? Yeah. So main topic sa Marcos kay servant. Appearance of the servant. Chapter 1 and chapter 2 and until chapter 8, rejecting the servant. Chapter 8 to 11, lesson from the servant. Chapter 11 to 15, suffering of the servant. Chapter 16, resurrection of the servant. So topic ay ulipon. Okay, so topical division. Okay, tanawa the screen. What is the meaning of servant? So we come to know it through insa, makahibalo ta kung sa man ang pagpaubos, kung sa man ang kahulugan sa ulipon pinagi ni Jesus. Yeah, see, Jesus is the answer. Okay, yes. So to come to know what humility is, we should look at Jesus Christ. Okay, tanawa ko. Para maibaluan ninyo ang kahulugan sa pagpaubos, ayaw lantaw ng mga tao. Ayaw lantaw ng buotang mga tao. Usahay malnimbong mo. Lantawon si Jesus. Kung atong sundon si Jesus dili tao, mahimutang ulipon. O pwede nga mahimutang ubos. Pero kung atong lantaw ng tao, usahay, malnimbong ko sa akong kaugalingon. Usahay, madaw na kuwang sayang nga konsepto kabay sa humility. Bisan po, dili kini humility, pero usahay makasayop ko, mao kinyang humility. Butang nga pagkumustaha. Mo importante po kini, pero dili kini tino nga kahulugan sa pagpaubos, di ba? O ayaw sa pasabot. Butang nga kinabuhi kadilitan ng papaubos, mga suka karon bisan po dili ko butan, wala problema, ayaw ko na sa manini. Butang nga kinabuhi kinay importante, pero dili kini tanan. Okay? So content of each chapter 4, kung akong basahon ng tanan, basin magtulong mo. So basahan ninyo sunod sa inyong kaugalingon. Okay, anyway, gikan sa chapter 16, especially naidakhan mga signs of Jesus Christ, the milagro, okay? Tanan 16 ka buok. Ikan sa Marko chapter 1 hangtod sa chapter 16, naidakhan mga signs, wonders. Okay. Look at here. Sa English, signs o the miracle, milagro. Sa English version, usay ng Biblia nga signs. Signs. Mo, unsa man seba, no? Timayan? Timayan o makatinglahan, wonders, o the miracle, milagro. Unsa man ang lahi? Mo, anyway, mo pareho. Pero, signs means direction. Dili makita. Okay. The lesson. Okay? Pero milagro, si Satanas po kay mapakita niya ang milagro, di ba? Sakto? Pero walay lesson. Milagro, walay lesson. Pero signs, na lesson. So, mga kung imong basahon ng Marcos, gikan sa chapter hangtod sa chapter 16, makita ninyo ang 13 kabong mga milagro ni Jesus. The signs of Jesus Christ. Para unsa?
para pagtudlo kung unsa man ang kaluwasan. Unsa man ang tumong sa science, dili science. Kung dili para pagtudlo kung unsa man ang eternal life. Example, taliwa sa mga milagro ni Jesus, usa ka milagro kay mga leprosy, mga leper, nawala ang sanna. Dili sanna, pinagi ni Jesus. Unsa man ang kahulugan sa sanna sa daang tugon? Sanna. Sanna kay napasabot? Sala. So pinagi sa pakpatong ni Jesus, dayo ang sanna, huy pasabot ni nga, pinagi ni Jesus lamang, mapasayo ang mga sala. Sa manini, pinay sa milagro ni Jesus, kanan gyud ang Dios nga magtudlo kung sa manang kahulugan sa kaluwasan. Mao kinyang tumong. O the Marcos chapter 5 verse 21 to 24, 35, 43, pinagi sa buhan ni Jesus, usa ka batang babae ni Airo. O nabuhi siya, pisa po namatay siya. Unsa po'y pasabi ni? Pinagi ni Jesus, madaw na to ang eternal life. So, na-importante nga leksyon. Para maibalo kung sa manang kaluwasan. Pero, milagro ni Satanas, bisan pa makita nilang takhan mga milagro ni Satanas, dili sila makaamgo kung sa manang eternal life. Karon, dahil takhan mga simbahan, nagfocus sila sa milagro, di ba? Pero, nakahibalo ba sila kung sa manang kamatuoran? Yeah. Kung sa napakahibalo kung sa mga kamatuoran, pinagisa, Biblia. Niya to pa na wala pa kompleto ang Biblia. So mga kipakita niya ang milagro. Usa ka lasong kay takana wala nakto ni Jesus yung Mesias. So mga angay yang ipakita ang milagro para makatuo sila nga si Jesus kay dili tao. Pero karon kompleto ng Biblia. So walay problema nga makatuo nga ang kay buhi, ang kay tinuod o bisan pa walay milagro, walay problema nga maangguan na to ang kaluwasan, di ba? So basta may mga hibaluan ang kabanini. Okay. Expansion of content of the Gospel of Mark. The shape of Jesus as a servant can be divided in three kinds of shape. Servant who walks, servant who is suffered, servant of victory. Yeah, these three shapes are not separated but connected to life of Jesus as a servant. The 40% of the whole content of the Mark's Gospel has contained and focused on the content about suffering of Jesus and death of Him on the cross and resurrection for 1 week only. Yeah. The servant who walks, chapter 1 to 10. The Mark had started the Gospel of Mark with the scene of the public ministry of Jesus. The Marcos did not write the life of Jesus only. Mark had written the lesson from Jesus. Yeah. After he had written ministries of Jesus first, and he had connected with the lesson of each topic of Jesus. Okay. Kung kay nakakinabuhi si Jesus iyong ulipon, na real action, di ba? Mao nga madaw na to ang lesson. Sa manini, kinsay makahatak sa mahayong influensya. Tayo sa mga Christian. Katong nakinabuhi, ingon sa ulipon, makahatak sila sa influensya sa uban ng mga Francis. Importante. Yeah, to Marco chapter 1 verse 1 until 8 to 26. Chapter 8 verse 26, he had mentioned that Jesus is the Son of God who became the servant. Mark chapter 8 verse 27 to 10 to 52, he had proven that the works of Jesus were the work of God to disciples who had followed him. And he had mentioned that Jesus will achieve his work through death of him on the cross. Okay, Circle 2, page 5.
servant who is suffered. Chapter 11 to 1 to 15 to 47. This is the step which is described vividly from the life of servant until death of Jesus. It is proven that Jesus became the eternal servant from temporary servant by death of him on the cross. Jesus had proven himself that he did according to former revelation. And chapter 3, servant of victory. Chapter 16, verse 1 until 20. The Jesus who became a servant of suffering cross had proven that whoever believes in him will be resurrected and gets the eternal life. And Jesus had commanded to his disciples who were trained before death of Jesus that they will preach the gospel which had been achieved by Jesus as the eternal servant of salvation. Okay, so here about the gospel in the Mark's gospel, atong makitang dakhan mga pulong gospel. Chapter 1 verse 1, the beginning of the gospel. Mark chapter 1 verse 14, preaching the gospel. Mark chapter 1 verse 15, believe in gospel. Mark chapter 8 verse 35, the gospels will save it. Yeah. So sama nini, atong makitang dakhan mga gospel. Yeah. Especially, please open your Bible, Mark chapter 1 verse 1. Marcos chapter 1 verse 1. Marcos chapter 1 verse 1. Atong basahon pag-usap sa 1. Ang sinuktan sa mayong balita ni Jesus nga anak sa Diyos. Yeah. Anak sa Diyos. Naay duha ka position kaban ni Yesus Kristo, makita ba ninyo? Okay, tanawa. Okay, makita ba ninyo ang duha ka position dinhi sa bersikulo? Kaya itong una-unahon, chapter 1 verse 1. Chapter 1 verse 1 kayo also importante. Unsay duha ka position? Insay makatuba. Chapter 1 verse 1. Si Jesus. Naay duha ka position. Una, anak sa Diyos, di ba? O, ikadua. Okay, sumunod sa Biblia, Marko chapter 1 verse 1, unsa man ang unang position? Anak sa Diyos, Son of God. Ikadua. Unsa man ang ikaduang position? Kristo. Christ. Okay, buhay pa sa bunini, importante. So para madaw ang kaluwasan, kinahanglan sila muto ni Jesus, di ba? Kaya unsa man ang kahulugan nga muto sila ni Jesus. Una, kinahanglan sila muto nga si Jesus mao ang Diyos. Si Jesus mao ang Diyos. Okay? So mao kinyang iyang position, si Jesus mao ang Diyos. Sa patinuo, takhan mga heresy, takhan mga sayong nga teachers, nakatudulo sila nga si Jesus kay dili Diyos. Si Jesus kay usa ka nilalang. Tayo sa mga anghel, si Jesus kay pinakataas, pero siya kay dili Diyos. Takhan mga sayong nga teacher kay naktudulo sa manini. So, imbis na si Jesus, lahi nga mga tao kay nahimong Mesiyas. Nagtudulo sila ni Jesus, pero siya kay Mesiyas, dili si Jesus. Okay? Kinsa si Jesus Kristo? Ang Diyos. John chapter 10 verse 30, ako ang Diyos kay usara. I and my Father are one. Isaiah chapter 9 verse 6, kipropesya ni Isaias ang kabahin sa pagkabata ni Jesus, di ba?
si Jesus mau ang prinsipe, si Jesus mau ang amahan. Usa ka bata kay amahan. Iyang pangalan kay Emmanuel. Isaiah chapter 9. Giprofesya ni Isaiah nga iyang pangalan kay Emmanuel. Unsa man ang kaulo sa Emmanuel? Matthew chapter 1 verse 25, 27. Unsa man ang kaulo sa Emmanuel? God with us. Buhay pa sa niya kinsa ang bata. Si Jesus, ang Diyos. Naita ka mga pulong nga makaibalotang nga si Jesus kay dili tao. Ang Diyos kinatamuto o ikadua kinatamuto sa iyang gibuhat. Iyang gibuhat. John chapter 1 verse 11, 12, kung kisa man ang buto ni Jesus kay makada sa kaluwasan, kung kisa man buto ni Jesus kay mahimong anak sa Dios, unsa man kahulugan? Kinatamuto ni Jesus, unsa boy pasabon ini? Kinatamuto sa iyang gibuhat, diba? Unsa man ang iyang gibuhat? What Jesus has done for me. Mao kinya key point of gospel. Mao kinya key point, di ba? What is the kahulugan sa Christ? Savior. Sakto? Oh. Kinsay nakapasayaw sa atong mga sala? Si Jesus Cristo. So mao nga siya mao ang maluluwa, Savior. So mao kini importante. So Marko chapter 1 verse 15, chapter 1 verse 1, on verse 15, makinusok kamo o believe, makinusok kamo o tumo kamo sa mayong balita. Mao kinyang mayong balita, diba? Pero atong una verse 15, kahit karong time kay mayong chance nga makahunaw-una. Okay. Basahon ninyo 3 to 1. Yeah. Okay. So, atong hunaw na kaban ini. Okay, so main topic of Marcos already atong nakadunan. So sa detalye, so mao kinyang so importante nga topic. So Marcos chapter 1 verse 15. So makita ninyo ang dakang mga higayon kada Bible seminar. Repent. Repent and believe in what? Believe in the gospel, the mayong balita. Okay. Atong tunan, ngano man dakhan ang wala pa sure kaban sa kaluwasan? Dahil sa mga membro sa atong church. Ngano man ay mga ubang nga wala pa sure. Bisa pa kabalo sila kabahin sa kaluwasan. Repent. O believe in the gospel. Kung kisa man ang makinulsol kay makatuo sa mayong balita. Kabalo ko, pastor, kung sa man ang mayong balita. Bisan pa kabalo sila, pero kung wala sila nagtuo, dili kini kaluwasan. Unang Juan, basta may ngabal niya ni imong Biblia. Chapter 4, unang Juan chapter 4, verse 16.
The First John chapter 4 verse 16. Okay, atong masang sa ituan. O kita makaila og mito sa guguma sa Dios alang kanato, ang Dios mao ang guguma, ugang nagapabilin sa guguma, magapabilin sa Dios, ugang Dios magapabilin diha kaniya. Kita nakaila og mituo. We have known and believe. We have known and believe. Bisan pa kabalo nako, pero kung dili ko mutuo, dili kini kaluwasan. Ayon, kinsay makatuo. First, we should know. How to know? By hearing, di ba? Pakto gikan sa pakpaminaw, pakpaminaw gikan sa pulong sa Dios. Gikan sa Biblia, makahibalo ta, makahibalo. Aha, information. Aha, napasayo na ang tanan. Pero para makatuo, buhay pa sabi niya, in other words, para madawat ang assurance, para madawat ang kasayuran, para madawat ang kasiguruan, hinahangnan pakinus. Unsa man pakinus? Dili reliyosong nga activity. Dili pa kumpisya. Dili pa ampo. Pakinus kay yutan sa Greek metanoia. Kahulugan sa Marko chapter 15, the Greek kay New Testament kay gisulat sa Greek. Original version Greek kay metanoia. Metanoia pasabot tan. Gikan sa sayong nga relihiyon. Gikan sa mga sayong nga buhat. Gikan sa sayong nga dalan. We should turn to the kamatuoran. Dayon pinay sa tabang sa Espiritu Santo, talirang nga makatuko. Pero usahay tayo sa mga tipaminaw, napasan nyo ng tanan. Pero dili sila kanang nga bubalik sa Diyos. Dili sila kanang nga bubalik sa kamatuoran, kikan sa ilang kawan nyo, ilang kawan nyo nga relihiyon, ilang sayong nga pagsabot, dili sila kanang nga bubalik. Kayon, bisan pa kabalo na sila, napasan nyo ng tanan. Lagi na nga makashare sila sa testimony mo. Ipasal nyo ng tanan, 100% to. Past, present, future. Kaya dadung na nilang testimony sa gikan sa uban. Past, pasing kong maksulti ko sa manini, bali pa yun ng pastor. Gusto sila, past, present, future. Napasal nyo ng tanan, pastor. Pero walay pakto. Ano na? Wala pa pakinus. Kihapon, tanan sila nga mag-stay dito sa kalip. Ang importante, believe, repent and believe in gospel. Kung walay pakinulsol, dili madawan ninyo ang tabang sa Espiritu Santo dayon, bisan po ganahan ka nga maktuo, pero lisong nga makatu. Kay pakto kay gikan sa tabang sa Diyos. Pakto kay dili gikan sa akong decision. Pakto kay dili gikan sa akong kasing-kasing. So mao nga, ngano man accepting prayer kay sayo nga dalan sa kaluwasan. Ngano man accepting prayer. Ginoo, sulot. Open na ang akong kasing-kasing, sulot. Binas akong decision, busulo pa siya. Dili. Repentance kay dili decision. Repentance kay tan. Pagbalik sa kamato. Ginoo, sulot. Pero kanauta ko nga makinabuhi sa akong kawanin mo. Mga takang mga membro sa church nga, pastor, kidawan na nako si Kristo 2 years ago, pero iyang kinabuhi ka sama sa uban ng mga tao nga diliruwas. Gihapon, sama sa mga tao nga diliruwas. Nga naman, wala pa nakabalik. Kamatay ni Jesus Christ kay information na lang. Mao kinyang dangerous teaching sa tubang sa tao. Offsetting prayer dangerous kayo. Nga naman, dahil nga gamiton nila ang offsetting prayer para papakasala pa. Kitawan na ko si Jesus, mao nga nakauban ng Diyos kauban nako kanunay, mao nga pwede nga mapakasala ko pa uso. Unsa ka sayo? Pakto kay dili gikan sa decision nako. Pakto kay gikan sa Dios. Nasa daman ninyo,
Ay, hunaw. Roma chapter 10 verse 70, back to o, gikansa decision, back to gikansa pakpaminaw. Back to kay gikansa akong decision, akong pakampo o pakpaminaw. Pakpaminaw o pakpaminaw gikansa pulong saja. Kay makabuhat ang Espiritu Santo, pinay sa pulong saja. Okay? Nasa naman ninyo? Ito importante. Kaya unsa man ang pakinulsol. Kada Bible seminar inyong nakadunan, atong liili may pag-usap, Isaiah, chapter 55, verse 7. Chapter 55, verse 7. Okay, atong basahon. 3 to 1. Pabiyahin sa dautan ng iyang dalan, ug sa tao nga dinhi matarong ang iyang mga hunahuna. O pabalika siya kang Jehova, ug siya maluoy kaniya, ug sa atong Dios kani siya mupasalyo sa madagayaon kayot. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. Ilabay ang imong sayong nga dalan, ilabay ang sayong nga teaching, ilabay ang sayong nga religion, ilabay ang imong kaway ang hunahuna, o unsa man. Let him return to the Lord. Unsa man ang pakinulsol? Return. U-turn. The metanoia. Example, naluwasan ako, pero after several months, kung magsimba siya sa mga Diyos, kung bubalik siya sa Catholic, laing nga religion, naluwas ba siya? Wala. Wala siya naluwas. Impossible. Yung nga Christian. Christiano kay mahimong huyang, pero dili mawala ang kaluwasan. O dili mawala ang kamatuoran. Ngano man nakabalik sila sa mga Diyos pag-usap? Kay wala pa sila naluwas. Unsa man ang pakinusop, pagbalik sa kamatuoran gikan sa mga Diyos sa Biblia atong nakadunan few weeks ago, 1 Thessalonians. Chapter 1. First Thessalonians chapter 1 verse 9. Mao kaya pakinusol. Ang mga brothers sisters sa Thessalonica Church kay naluwas tong kay nakahinulsol sila. Gikangasa, verse 9 atong basahon. Verse 9, verse 9. Isaya 3:1. Kay sila sa ilang kaugalingon nagasugilon mahatungot kanamo kung unsa ang among pagsulod diha kaninyo ug kung unsa ang pagpaling ninyo ngadto sa Dios gikan sa mga Diyos sa pag-alaga sa Dios nga buhi ug matuod. Pwede bang mga Kristiyano nga makaalaga sa mga Diyos pag-usok? O dili ko makasulti nga mo daluwas na sila, wala. Pero maybe wala pa sila naluwas. Mao nga nakabalik sila sa mga Diyos. Ano man, wala pa pakinulsol. Okay. Okay, and then sa number 4, distinctive the features of gospel mark. Genealogy of Jesus is not included. Also important thing topic. Servant has no genealogy. Ilang background kay dili importante. Mga ulipon, ilang background kay dili importante. Example, may usa ka ulipon. Sir, sauna, hari ko, sauna. Dili importante. Ano man? Kipalit siya sa agalon, di ba? Hari ka sauna? Pero ikakay akong ulipon kay akong gipalin na. Kinsay nakapalin nimo? Kinsay nakapalin nimo? Ang Diyos. Sumala sa Biblia nga gipalita sa Diyos. Pila ikaw?
How much? Dugo ni Jesus. Bisan pa sa wala pa ko naliluwas, bisan pa ako kay taas nga tao, bisan pa sa wala pa ko naliluwas, dato nga tao sa una, bisan pa akong position kay high ranking position sa una. Walay pulo-sulo sa church. Diba? Ano, makitang tanang kay ulipon. Background, walay pulos. Education level, walay pulos. Sa una, lain nga church, dito sa Pilipinas, usa ka kay nakada sa kaluwasan. Dili ko maksulti kung kisa siya. Sa wala pa sa naluwas, kapitan sa barangay. Kapitan. So wala siya nakarimpyo sa bisan asa. Ano man? Kano nga yung kanang mga Islam kayo nakarimpyo? Limpyan. Usa ka dalaw, naluwas siya. Hinahinay nausap siya, nakapangita siya sa silhik. Asama ng silhik. Nakarimpyo siya sa sulo sa church. Lain nga mga brothers kayo na-surprise. Ala, kapitan kayo ng limpyo. Tungon nini, takanang na-influensya. Takanang nakada sa kalwa sa tungon niya. Maokin niyang humility. Nakakinaboy siya yung ulipon, bisan pa dito sa barangay, siya kay pinakataas, di ba? Barangay captain. Pero sulo sa church, naimo siyang ulipon. Maokin niyang humility. Tigol lang siya. Pero nakasakripisyo. Dito sa Korea, sulo sa summer retreat, usa ka brother kay nakarimpyo sulo sa siya. Maghugaw kayo sa siya, nakarimpyo. Wala sa kinsa nga nakaibalo kung kinsa siya. Sa sunod, nahibalan sa mga brothers nga kung kinsa siya kay taas nga high-ranking tao. CEO sa dakong company. CEO sa dakong company. Pero gisulubon niya ang usa ka sinina cleaning. So mga tanang ng mga tao, wala sila nakaiba kung kisa siya. Pero sa gawas, siya kay taas nga ranking. Usa ka CEO sa dakong company sa Korea. Dalawa siya. Sulo sa church, ulipon siya. Background, education level, o bahandi, experience sa una, walay pulos, sa tubangan sa gym. Atubangan ni Jesus, atubangan sa kamatayan ni Jesus, tanan ng mga physical condition kay walay pulos. Sakto? Yeah. Mao kinaulit mo mao nga, sa Marcos, walay genealogy table. Ulipon dili kinahanglan. So Matthew, King's genealogy. Kung imo basahon ng Matthew chapter 1, makita ninyo ang family line ni David. So mga bangwa na ito nga, si Jesus kay hari. Pero sa Marcos, walay genealogy table. Pero Lucas, naay genealogy table. Ikan ni Maria, buhay pa sa nga, si Jesus kay natao yung nga tao. Pero Marcos, walay genealogy table kay si Jesus mao ang ulipon. So authority does not come from the genealogy, but comes from what you do. So, ayaw manginambo kung unsa man ang imong gibuhat sa una. Walay pulos. Sa una, ako kay, mahayong tao sa una. Sa una, akong buhat kay dako sa una. Biyagi na. Karon kay importante. Karon, unsa man na akong kinabuhi. Ulipon, sama sa ulipon, o dilimaw kina importante. So authority kay dili gikan sa mo taas nga ranking, mo maayong background,
o bahan din nila authority kay gikan sa kinabuhi sama sa ulipon. Dayon takanang maka-respect. Yeah. So what are you doing now proves who you are. Yeah. The story of Jesus' birth, his infancy and the childhood is omitted. Yeah. And number two, the most focused is the message of the gospel. The Marcos kay the shortest gospel, pinakagamay. Page 6. The 93% of the book of Mark is included in either book of Matthew or Luke. The Mark's gospel focuses on the public ministry action of Jesus itself rather than his teaching in a simple and the practical style of writing, which contains only from the baptism to the accomplishment of the redemption through the death and resurrection and ascension to heaven. So, dili dakan mga pagtudlo ni Hesus Kristo dito sa Marcos of Mark. Imbis na ang pagtudlo, unsa man ang naisulat? Mga buhat. Ulipon, yung ulipon kinahanglan buhat, kinahanglan sakripisyo. Okay, so here, the purpose of the Mark's gospel is to introduce Jesus through what he has done. So the works of Jesus proves who he is and give authority to his teaching. The what is our most focus in our life. Okay, and then another thing, just study yourself. Page 7. Number 5, I already explained. No message of rebuke against the Jewish religious leaders. In this gospel of servant, we cannot see the message of rebuke, not like other gospels. Rebuke does not go well with the servant. The servant, as a servant, unsa man kinahanglan? Pagtudlo o buhat. Mga buhat. Diba? Yeah. And then, number 6, the Gospel of Mark shows us perfect model of servant, Jesus Christ who served. Yeah. And number 5, okay, important contents we should think in the Gospel of Matthew. Yeah, this is important from here. Okay, not difficult to understand. Yeah, number 1, Jesus came to this world not to be served, but to serve as a servant. Servant is not be served. Servant is the one who should serve. Okay, pauta na ko mo. Kinsay ulipon sulod sa church? Kinsay ulipon? Ako. Pasundong ko, ako. Ako po, bisan pa akong buhat kay preacher, pero ako po kay ulipon. Kitang tanang kay ulipon. Nasa tama ninyo? Nga naman, preacher ka importante, dili tungo sa tao, kundi tungo sa mensahe sa Diyos. Example, naiusa ka deliver man, LBC, asa man ang ilado dili sa Davao, mo LBC, na LBC gyapon. Okay, LBC rider, delivery man, naka-deliver siya sa mahal nga TV. Example, price kay 1 million pesos. Para kanimo, nag-deliver siya. Dayon, sukato kanang deliverment kay importante, di ba? Kung wabo ng disgrasya, bago ba ang TV, di ba? Nga naman kanang rider ka importante, tungo sa rider ka importante, tungo sa TV. Ay, wala ka kabalo? Butawag siya, Sir, para nimo, ubang kay naka-order, para nimo, unsa man, TV, dakong TV, bahal kayo, 1 million pesos. Dayon, sukato ka ng delivery man kay mahimo importante, di ba? Ano naman, dili tungo sa delivery man, kundi tungo sa TV. Nga naman, preacher kay importante. Nagtulog ko kaninyo, dili tungo nako, nga naman preacher kay importante sulod sa church. Dili tungo sa tao.
kundi tungo sa mensahe sa Diyos. Tungkay message of God is important, mga preacher ka important. Nasa tama ninyo? Dili tungo sa tao. Mga ayaw sunod ang tao. Ayaw magbayin-bayin tayo sa mga preacher. Gusto ko preacher A, pero dili ko gusto preacher B. Sayo mga buwas sa tubangan sa Diyos. Tanan ng mga preacher kay bilhin kay mensahe kay God's message. Para sa evangelism, kung imong saligo ng mensahe sa Diyos, preacher ka dili importante. Para sa Bible seminar, preacher bura-bura lamang kay maayo pero lain nga preacher, ay dili ko gusto. Dili ka makabenela sa mani. Kung makunaw na kasama nini, ang ka dili makabuag na kus. Nasa tama ninyo? Kung imong saligo ng kamatuoran dili tao, kada Bible seminar kay importante. Pero kung imong saligo ng preacher, makula ka sa specific preacher. Kano sa siya mobisa diri? Hangto buhani dili ko mag-evangelize. Sayo mga evangelist. Ayaw saligo ng tao. Sure ba kang magami sila sa Diyos padayon? Tayo sa mga preacher, ubang kay disqualified. Preacher kay dili perfecto. Mensahe kay perfecto. Nasandahan ninyo? Importante. Sadyang naluwas ko, wala ko kabalo kung kinsa ang counsel kay nakapa-counsel ko, sadyang naluwas ko, wala ko kabalo hangto karon kung kinsa siya. Nalimok ko, wala ko kabalo ikapan sa iyang pangalan. Wala problema ka na ko, bisa pa wala ko kabalo kung kinsa siya. Dahangwan ako si Jesus. Unsay mas importante, Jesus Christ o name of preacher? Jesus. To kay nakatutok ang mga brothers sisters sa name of preacher, na bahin-bahin ang one mind dito sa Corinto Church. No? Ako kay gikan sa Apollo, siya kay gikan ni Pablo, ako kay gikan ni Jesus. Na bahin-bahin ano man, kung kay nakatutok sila sa preacher. Do not focus on preacher, focus on Bible. Tayon, preacher, importante pero makapokus mo, pulong sa Diyos. Okay? Okay? Yeah, importante. Ako po, dili ko ganang papatasa akong pangalan. Ayaw gamiton akong pangalan, dili ko gusto. I-focus Biblia. Mao kay mas safe para sa preacher. Okay? Okay. So, atong nakado ng kabanini, so servant is the one who should serve. Yeah. So, in the church, we should come to church not to be served, but to serve. Am I right? Yes. So we should learn the humility of Jesus always. Matthew chapter 11 verse 29 to 30. Importante nga pulong. Chapter 11 verse 29 and 30. Okay. Atong basahon. Isangon ninyo ang akong yugo kaninyo ug magtaon kamo kanako kaya ko makakop ug papainupsanon sa kasing-kasing ug makakapulak kamo ug pahulay sa inyong mga kalag. Yeah. Take my yoke upon you and learn from me. Learn from me. Yeah. Tun-an gikan ni Jesus. Ilabi unsa? I am gentle and lowly in heart. Yeah. The humble mind. Okay? And number 2, servant does not reveal himself to show off, but walks behind the scene. Mark chapter 3 verse 12, but he sternly warned them that they should not make him known. Chapter 5 verse 43, but he commanded them strictly that no one should know it, and said that something should be given her to eat. Okay, kung imong basahon ng Marcos, makita ninyo nga si Hesus Kristo dili siya ganahan nga mapadayag ang iyang buhat. Ang itong buhaton ng tanan
dili para mapakita ato sa mga tao, kundi para pag-alaga sa mga brothers and sisters o pag-alaga sa Diyos. Marko chapter 8 verse 13. So, mao kaya pulong sa Diyos, Marko chapter 8 verse 13. Atong makita ang humbleness, mao kaya humility. Chapter 8 verse 13, atong basang. Siya nagtugon kanila nga dili sila maksugilon kang bisan kinsa nahatungot kaniya. He strictly warned them they should tell no one about him. Yung buhay pa sa niya nga, ayaw sultihan. Dili siya kanang mapadayak ang iyang kinabuhi para magtaas ang iyang pangalan. So, bisan kanu sa sulo sa church, sa tubang sa mga brothers and sisters, ang atong buhaton ng tanan, dili para mapakita. So, Matthew chapter 6, kabalo na mo, di ba? Matthew chapter 6, verse 1. Akong basa, mangmatungod kamo sa dili pagasundayak sa inyong mga mahayong buhat sa atubangan sa mga tao, aron lamang hikitan nila, kay nini walay balos kamo gikan sa inyong amahan nga tuwa sa langit. What does this mean? Take heed that you do not do the charitable deed before men. Ayaw buhatang tanan para papakita. Verse 2, busa, kung ikaw magahatak og limos, verse 2, busa kung ikaw magahatak og limos, dili ka makpatunok og butyong sa imong atubangan ingon sa kinabuhat sa mga salingkapaw, sa sulo sa mga sinaguga ug sa mga dalan, aron ta pagahimayahon sila sa mga tao. Sa pakamatod, nagaingon ako kaninyo nga may balos na sila. Unsa boy pa sa mga bawal lang kanti. Verse 3, apal kung ikaw magahatag og limos, dili unta mangibalo ang kamot mo ang wala na kinabuhat sa imong tuo. Aron ang imong limos mahimo sa tago, ug ang imong amahan nga nakatanaw sa tago, magatumbas kanimo sa dayak. Verse 5, ug kung kamo magaampo, dili kamo maniingon sa mga salingkapaw, kay sila mahiguguma sa pag-ampong nga magatindok sulos sa mga sinagoga ug sa mga likuanan sa mga dalan, aron hikitan sa mga tao sa pagkamatot, nagaingon ako kaninyo nga nakadawat na sila sa ilang balos. Kung inyong buhaton ang tanan para papakita sa atubang sa tao, walay kanti. Okay? Bisan pa ang nag-ingon sa raka. Anang panahon na kung mag-alaga ka sa Ginoong mayo, mao kinyang tino nga imong kinabuhi. Bisan pa dili makita ang imong kinabuhi. Kinsay makakita? Ang Diyos. Pero ubang kay, kita na ako, ubang kay, aduna say nga pagsab, pasmayo nga dili mapakita. Atubang sa mga brothers and sisters, dili ko makuha sa bisan unsa. Bisan pa cleaning time, all together cleaning time. Dili ko makuha kay bakita. Sayo nga pagsabot, kung sabay pasabang ini, ayaw buhata para papakita sa atubang sa tabi. Bisan pa na mga tao, pero kang makuha ko para sa Diyos, wala problema. Pero ubang kay, nakasayo, tayo tilikinang ng mga bisan unsa nga buhat sulo sa church, kay tayo mga tao. Ayaw sa pasabot, buhay pasabot nga motivation, okay? Motivation. Bisan pa magbuhat ko sa bisan unsa. Ang akong buhaton sa atubangan sa Diyos. Dili atubangan sa tao. Tayon, bisan pa na mga tao, bisan pa na walay tao, akong buhat kay pareho. Pero atubangan sa proseso, olimpiyuhan. Nawalan ng proseso. Kung buhat kay lahi, atong itang na hypocrite. Pero kung akong buhat kay pareho kanunay, bisan pa na mga brothers and sisters, bisan pa walay brothers and sisters. Mao kinyatino nga kinabuhi, ingo nga ulipon, okay? Bisan pa walay brothers and sisters, kinsay nang lantaw kanako? Ang Diyos, di ba? Ang Diyos. Kanunay nagtanaw ang Diyos. Okay. Ngayon, hapin na human.
verse 3, number 3, servant always seek and follow the will of insa, will of master. Sometimes the servant has no time to rest and eat. Diba? Yeah. Uli pon, dili kinahanglan ilang kawan yung kabubudon. Diba? Uli pon, kinahanglan kabubudon sa master. So, Marko chapter number 38, 39. But he said to them, let us go into the next towns, that I may preach there also, because for this purpose I have come forth. And he was preaching in their synagogues throughout all Galilee and casting out demons. Let's go. Kinsay mingon si Jesus. Mag-evangelize ta. Tayo ang itong sundon. Yeah. So Marko chapter 3 verse 20. Then the multitude came together again, so that they could not so much as eat bread. Usahay, ulipon, walay tam nga makakaon. Diba? Ako, wala pa dinner. Wala pa dinner kay walay time nga dinner time para pag-andam sa sermon. In my case, halos na ng mga sermon time, gawas ang official Bible seminar time, risong nga makakaon sa daan. Kung wala pa kaong risong nga maksulti, pero usay, dili ko makakaon kay, sermon kay mas importante. Sula sa summer retreat, mga evangelista, mga ministers, risong nga makakaon sa lunch dinner tungo sa counseling. Pero walay problema kini. Bisan pa kulang ang pagkaon, bisan pa walay dinner, mali pa yon ang mga ministers tungo sa law source. Ang mga tinunan, usahay walay time nga makakaon. So din sa bersikulo, di ba? Multitude came together. Takanang nakani kang Espiritu mao nga busy kayo ang mga tinunan sa mga walay meal time. To ulipon usahay, there is no time to rest and eat. Yeah. So, pag-andam sa sermon kay liso, so in my case, liso nga makatulog before midnight. 1 a.m. or 2 a.m. Kulang ang pagtulog. Para sa church. Naitakan mga sermon nga kung andam mo. Sunday sermon, Bible Academy, Seguro Fellowship, 영어 True Fellowship, Mothers Group Fellowship, Vision Branch Fellowship, Leaders Fellowship, Choir Team Fellowship, Fathers Group Fellowship, Counseling, Bible Seminar. Walay time nga maka-rest. Bisan pa humanang fellowship, bisan pa mobalik ko sa balay, kabalo baka kung sa akong gibuhat, dili ko makatulog. Kinahanglan ko mag-andam sa sermon, kinahanglan ko mag-study sa Bible. Tayo usay 1 a.m. o 2 a.m. Dili lamang ako, kundi mga ministers. Tanan na mga preachers. Yeah. Usay walay time nga magtulog, walay time nga pagkaon. Ano man, church ka mas importante. Usahay miingon si Jesus Kristo nga, let's go together, let's go. So usahay kinahanglan mag-invite kauban, pero usahay also importante po kini. Marko chapter 6 verse 6 to 10. Mas mayo nga ipakita sa pano. Marko chapter 6. Okay, happy na human. Siya naibulong tungod sa ilang kakulang sa pagtuo ug siya gisuroy sa mga tabalangay sa pagpanudlo verse 7 atong basaw. Kitawag niya ang napulo og duha ug nagsugot sa pagsugo kanila sa tinagurha ug gihatagan niya sila og gahong batok sa mga espiritu nga mahugaw. He called the 12 to himself and began to send them out, 2 by 2. Usahay nakakuyok si Jesus sa diyang
naka-invite sila. Usay si Jesus wala nakakuyog. Naka-send siya para mag-evangelize sila sa ilang kaugalingon. 첫째부터 usay mukuyog ko, usay dili ko mukunay lason. 나의 importante nga lason nga naman, usay mukuyog ang pastor, usay dili mukuyog. Para sa church. Kinahanglan training. Nga naman nakasend si Jesus sa mga tinunan lang. Kinahanglan sila mag-evangelize, bisan pa mubalik si Jesus sa langit. Para sa training. Mga usay nakakuyog ko, usay wala ko nakakuyog. Usay akong ingnan ang mga leaders o ang mga brothers nga mag-invite mo sa inyong kaugalingon. Para sa future, mao kinyang maayo. Okay, nasunod ninyo? Mao kinyang dalan sa education ni Jesus. Usay nakakuyog, usay nakapasa siya sa mga tinunan. 2 by 2. Kay nag-ibo sila kay Liso, di ba? Ibo sila kung maglutos ang mga uban na tao, kung nag-ibo siya, dali na nga hadulok, o babatin niya nga ako lang. So, at least, duha. So, sadyang mag-invite mo, masama yung nga kauban. Then, bisan pang maglutos sila, bisan pang wala interesado, makadaw, dali na nga makadaw. Okay. 4, servant denies himself to serve the Lord. And 5, servant endures the hardships and suffering to follow the will of the Lord. Okay. 6, servant obey the will of Lord immediately. Yeah, chapter 10, last page. Yeah. Especially the Marcos, the word immediately is used repeatedly in the book of Mark. Dakang mga higayon. 42 times. Immediately. Ulipon, kung nai kasuguan sa agalon, buhata. Kayon, unsa nga ilang buhaton, ingo ulipon. Kinahanglan sila mag-delay o kinahanglan sila buhaton paspas. Ang ilang buhaton, paspas. Immediately. Tamaw kinaya sa ulipon. Last. Okay. Atong basahon, simple English. Select one. Servant is acting not by word only, but by doing. Tino nga servant kay magbuhat, dili lamang pinay sa pulong, kundi pinay sa doing. Okay? Yeah. So Matthew chapter 23, verse 2 until 7, saying, the scribes and the Pharisees sit in Moses' seat. Therefore, whatever they tell you to observe, that observe and do, but do not do according to their works. For they say, and do not do. For they bind heavy burdens, hard to bear, and lay them on men's shoulders, but they themselves will not move them with one of their fingers. The kinabuhi sa Pharisees, di ba? Verse 5, but all their works they do to be seen by men. They make their the phylacteries, the broad and enlarge the borders of their garments. Igamit nila ang bahayong singna sa tubang tao. They love the best place, a feast, the best seats in the synagogues, gathering, a greeting in the marketplaces, and to be called by men Rabbi. Gusto silang nga mahimong taas nga tao sa tubang sa tao. Gusto silang nga maminaw sa paktay sa mga tao. Dili kini kinabuhi sa ulip. Sakto, iyong nga ulipon sa Patinoo, dili kinahang na paktay. Ulipon, kinang na magtrabaho para sa agalon. Para sa kalipay sa agalon. Dili para sa kalipay sa ulipon. Mao kinya kinabuhi sa ulipon. Mao kinya humility, papaubos. So 1 Corinthians chapter 13, what is love? Love is not looking their own delight, di ba? The love is looking the benefit of other people. Okay, James chapter 1 verse 2 and 25, last polong. Okay, 이야기 na 2 hours. Okay, James chapter 1 verse 25. Okay, last polong.
Atong basaon, 3, 1. Apan siya nga nagatanaw sa hingpit nga kasuguan, ang kasuguan sa kagawasan, ug sa ingon nakapadayon nga dili mapapanimati lamang nga malimtanon, kundi maktutuman sa buluhaton, kini siya mabululahan sa iyang mga buhat. Kinsa mang mga tabulahan mawang duwa, di ba? Not a forgetful hearer, but a doer. Doer of the work. Sila mau ang ulip. Okay, nasa naman ninyo? Yes. So what is a Christian life? The answer is life of servants. So mau kiniyang Christian life. Okay? So, bisan pa o pilita perfecto, pero kung makinabuhi yung ulip mo sa tubang sa Diyo, tayon madaw na to ang dakang mga kayo nang nga magamita sa Diyos. Pag-usap. Sama ni Marcos. Okay? Yeah. Okay. So, nasa taman ninyo? Okay. So, next month, atong tunan ang Lucas. So, if possible, mas may mabasa o ng Lucas sa daan. Okay, mag-ampot ta. Takang kayong salamat sa Diyos tungkol sa imong dakong grasya nakatigumi diri ta para paminaw sa imong pulong Ginoo. Ilabi na among nakatunan ang Gospel of Mark. So pinagi sa kinabuhi ni Jesus, nakita namo ang kinabuhi iyong ulipon Ginoo. So iyong Kristiyano nga nakadaw sa kaluwasan, tapalyog tabang imi nga makinabuhi para sa Ginoo to iyong ulipon ni Kristo. Sa Patinoo na idakang mga kaluyawon o kahuyangon sa tubangan nimo, pero nagtuming kung mubalik kami ato sa Dios o kung makapabiling kami diya sa Ginoo kanunay dayon magami kami sa Dios ing mabiling ng instrumento. So mga palyo kami taa ang among kinabuhi para pakpambi sa mayong balita. Ilabi na sunong nga semana tunay Grand Bible Seminar diri. So hinomi nga dakanang makapil sa Bible Seminar, dakanang makapaminaw sa pulong sa kamatuoran. Para nini, palyo kamita ang mga brothers and sisters yung instrumento. O kada adlaw na visitation schedule, so hinomi nga makapulagan namo ang mga tao nga kanang nga maminaw sa pulong sa kamatuoran aron nga madala sila sa tubangan sa Dios para makapaminaw sa pulong sa kamatuoran. O para sa Bible Seminar, palyo hatagi si Pastor Che Wonyong gikan sa Ortigas Church o kusok o bagong gafom aron nga makasangyaw siya sa pulong sa Dios nga maisugon aron nga maabulyan ang kasing-kasing sa mga tao o dakanang makapaminaw sa pulong sa Dios pa kayo o dakanang makada sa kaluwasan. Tapayog tabang imi kanunay ilabi na para sa Bible Seminar. Dakan kayong salamat sa Dios among gisalik ang tanan sa imong mga kamot sa pangalan ni Kristo among giampo. Amen. Okay, dakan salamat. Salamat. Okay, walay announcement. Yeah. Kita tahu kuma.